Maayong adlaw kaninyong tanan. Ani na sa kita kini inyong ang ato ang programa sa TV Apulia Gomez gipanguluhan o gipangunahan sa Catholic Apologists International Service. Ano uban ni ko ninyo sa kadali nga panahon aron na panagisgot sa mga butang nga may kalambigitan sa atong pagtuong Katolika. Natay tagaan og reaksyon karon, mga sir ug mga ma'am, nga usa ka video sa usa ka pastoy nga magkatawa ko sa iyahang argumento niya, pagnigar lang niya sa Simbahang Katolika nga gitukod sa tuang Ginoong Kristo. So ato na siyang paminawon, mga sir ug mga ma'am, para at least kwan kanang dili pud unfair sa iya nga tagaan nato siya og reaction. Okay? Nga si Kristo lagi kuno gyud ang nagtukod sa ilang simbahan. Ah, okay atong sakyan kay mao magid ilahang pagtuo. Yes, tungod sa hinungdan nga musugot sa dili, biblically and historically speaking, ang Simbahang Katolika gitukod ni Ginoong Kristo. Ang dili naman mutuoan na kanang naay mga personal interest ug mga nagtukod-tukod og ilahang kaugalingong mga pundok. Mao ra man, pero sige, ato sa ning ipadayon. Karon, ang pangutana, mga kaigsoonang makahigalaan, wala gid ta kakita sa pagtukod sa ilang simbahan nga si Kristo maoy nagtukod ni ana. Kana simbahan ba, kana church building, mao man simbahan nila. Mao man templo nga ilang gingon. So wa kita kakita nga si Kristo nagtukod ng simbahan na. Actually, ang gatukod sila simbahan, mga carpenter, mason, sa uban pang tanang mga nagtrabaho ni anang pagpatindog sa ilang simbahan. O, bisag mo na ta silang kontraktor sa pagpabarog ni ana, saksi gina siya nga dili gyud si Kristo nagtukod, sila gyud nagpabarog ni ana. Mao na, mga kaigsuonan makahigalaan, kung mingon sila nga si Kristo nagtukod, dili man gani mopuyo ang Ginoo sa templo nga gihimo sa kamot sa mga tao. Pagtukod na ba hinuon? So mga kaigsuonan, advice lang ko gamay. Atong basahon ang Buhat 17:24. Ang Dios nga nagabuhat sa kalibutan og sa tanan nga mga butang nga anaa niini, siya tungod kay siya Ginoo sa langit ug sa yuta, wala mopuyo sa mga templo nga gibuhat sa mga kamot. Tan-awa. Unya ipaangkon pa hinuon nato ni Kristo nga si Kristo mao nagtukod, dako jud kay na siyang bakak, mga kaigsuonan ug makikalaan. Okay. So, ang iyang argumento, magkatawa ta. Kay kung ako pa ang tawag ining membro ani, maka-question ko kung giunsa niya pagsabot ang nakasulat sa Balaang Kasulatan ug ang kanang iyahang gitubag kuno concerning sa Simbahang Katoliko. Ngano man kay ang iyang interpretation sa nakasulat sa Biblia ug kanang claim sa Simbahang Katoliko nga siya gitukod ni Ginoong Kristo dili mohaom sa iyahang gitawag og panabot. Nganong dili man mohaom sa iyang panabot? Tungod kay kanang gipunting nato nga gitukod ni Kristong Iglesia refer na sa society of people called out by God. Ang Dios ang nagtukod. Kanang ang katilingban, ang Dios ang nagtawag. Literally speaking ha. Oh, ang Dios ang nagtawag. Si Kristo mismo ang tawag anang punduka o gisugo niya pagpanlakaw sa tibuok kalibutan og pagpamautismo sa ngalan sa Amahan, Anak ug Espiritu Santo ug pagtudlo sa tanang mga tawo. So buot pasabot kimintag si Kristo nagtukod sa Iglesia Katolika, refer na sa institusyon, dili na sa building. Ang unahuna ining atong amigo, building ang gitukod, wrong, mali. Ngano man? Tungod kay lahi man ang term nga iglesia or eklesia sa Griego og sa kanang termino nga sa Greek gyapon na Kyriakon. Kanang Kyriakon mao na siya ang house of worship. Dili eklesia. Ang eklesia, it is a convocation of people called out by God. So dinhi pa lang daan si Pastoy dili na makadistinguish sa kalainan sa house of worship og sa term nga church, sa Kyriakon og sa eklesia. Diha pa lang daan surambaw na ang iyahang pagpanabot. Number 2, gi-quote niya ang Acts of the Apostles chapter 17 verse 24 nga ang Dios dili mo puyo sa mga templo nga binuhat lang og tao. Tama na. Pero figurative ang pagsulti sa mga apostol din na that refers to the institution. Kanang word nga templo din ha nga gigama or gihimo sa tao, refer na sa mga institusyon nga kung diin gitukod og tawo. Sama aning sektang gipasakupan ining pastoy nga, pasensya na kay sa kung term magamit na, pataka nagyawit. So buot pasabot. Ang Dios dili mo puyo ini mo mga punduka. Kining pundok nga gipasakupan ani nga pastoy, di mo puyo ang Dios ini. Ngano man kay sila ra may kahimo. Sila ra may giimbento anang ilahang church niya pagkaman ila paging ipahid sa Ginoo nga Kristo, wa mo mauwaw. Kumbaga pagod na tugnaw nga ipahid na to ng pundok ka kita nagtukod niya pagkaman si Kristo, ipahid to kang Kristo nga si Kristo nagtukod. Di ka takilatan ana. So diha pa lang daan maluoy ta limang kag ang iyang interpretation sa simbahan, kanang word nga simbahan sa karon nga set up, dili oy. Magbasa gani kag Biblia toy, dapat tan-aw nimo ang kung sa kuan pa ba, tan-aw nimo ang origin sa word. Ang origin sa word, ang history sa word. Nya pagkahuman ang institusyon nga gipahinungdan ana nga word. Ingon ana magtuon toy, di lang kayo magbasa lang Biblia, yango-yango lang kanya pagkahuman buot-buot kag hatag interpretation. Muna sa mga membro nga ani ni pastoy, dapat magbutang mo pangutana sa iyong pangunahuna ano na pastoy ni. Sa hinungdan nga yon, maluoy ta sa iyang panabot. Maluoy ta sa iyang panabot. Nganong maluoy ta sa iyang panabot kay tungod kay ang iyang panabot di gyud mo tunong sa tinuod. Siguro basin og di lang gyud siguro niya tan-awon og dawaton ang kamatuoran kay lagi wala man siya laing siguro nga pagkuhaan sa iyahang panginabuhi. So mao na nga diha lang gyud siya motunong. Amot lang ha, pero muna dapat i-question nato na about sa faith or about sa sektang atong gipasakupan. Kay kung magpadayon na, sigurado kini si Pastoy mo ni mudangdang nato dito sa impyerno. So kana lang una, mga sir ug mga ma'am, og thank you kayo sa pagpaminaw sa atong program. Sa gustong mutabang sa atong programa, pwede ninyo ipadayon tabang suporta pinag sa mga account numbers kana ko sa mga screens kana nagadagan nga information. Ug pwede sab mo mag-message sa atong page kung very mitan sa inyong pagpadala. Daghan daghan kayong salamat. Ave Maria, Viva Cristo.